konseho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu may question sa appointment ni Atty. Danilo Almendras, isip City Administrator. Ani ang report. Atul sa sesyon sa konseho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, usa sa gituki ang appointment ni Atty. Danilo Almendras, isip City Administrator. Sa telephone interview, gipasabot ni Konsehal Rico Amores nga buot lang masuta sa mga konsehal kung mulupyo ba sa Dakbayan sa Lapu-Lapu si Almendras. Ubos sa lagda, gikinahanglang magpuyo sa labing menos 6 ka buwan sa naaswing Dakbayan ang usa ka City Administrator. Ako siya gipangutan na niyan the president is katong certification issued by the treasurer of the subdivision, which is Brookfield. So, we have to check about it kay although he is quite highly qualified academically, but ang local government code na magre-requirements sa ato na residency. Nahukman hinuon sa konseho nga ipadaplin lang una ang pagtuki niini. Ang konseho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gilangkuban sa 12 ka mga konsehal nga alyado ni kanhi mayor ug karon kongresista Pastor Daza. Samtang duha lang ang mga konsehal nga alyado sa kasamtangang administrasyon ni Ahong Chan. Gisuwayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Atty. Danilo Almendras apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Si Almendras kanhi City Administrator sa Dakbayan sa Mandawi atul sa administrasyon ni kanhi Mayor Luigi Kisumbing. Natudlo usab siyang City Administrator sa Dakbayan sa Sugbo sa wala pa matudlo nga City Director sa Department of Interior and Local Government sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni rin ang Tiquinyones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.